banda day balikan ta kada banda. Kini akong video karon pulusan ni dahon sa pan. Dahon sa kahoy. Ay makita ni plus dahon. Yat. Pangan lagi ng lagwan. Ya. Silaway. Man dagat. Dagat to. Dagat. Bang dagat to kanang bukid. Porsil ng pibits to. Ada. Sabar panahon dito. Panahon dito ito sabar. Wah, sabar na halimuot. Halimuot. Ano mingaw ba na ano? Mo po liguan dito kay bugnaw dagat. Bata pa ko dirinan dito ba? Tigulang na lang ko. Or yung mo sa diri mingaw gapon. Alimo paano to sap. Sumbol naman dito kay kuan man saba man. Dili ba kay mingaw ba? Way samok ba? Way mga mamarit. Way mga maritis. Ito dah maritis ito. Paro. Okay. Pwede mong standby dari. Adlock lang kayo sini mga baliti ba. Talan dyan mo ka lang. Ha? Doon bay-bay dari. Ito ako manginas daw. So nalayo pa ang tagat sa una ba daw? Dagat sa una malayo pa na. Dulan ay kapot dun sa sada. Maring dugay-dugay ko kabalik diri karo bisa ko balik ba. Na do. Tinga na kana ay bitsaw na. Kay di sa. Oh, mana siya? Wa ko balo maning karaan nga balay sa akong lula. Guys, ana balay sa akong lula na kutsi na sa akong angkol na. Nanti na ko na kanang hardinera, antin ako na. Tapos ate, ayo kadungog no kay ate. Bye-bye te. Ajud si Pawis. Bye-bye si ante. Bakayan mga pangalan oy. Di nyo makalimutan dyan naman pangalan na ba? Bakayan. Oh, biya kayo dito kung gusto pa lang gusto mo maunong dito mo makungkuhan mo dito mag-picture wala at ito wapapyo rin sa unahan no. Blood. Oh shit. Ulan jud ron. Ulan siguro ron. Andong na. Kini ba kadugay na kani ba bata pa ko ani ba edad na ko City Anyos po ani ba nanan ni ba? Oh, kani kani. Malaya? Oh. City Anyos pa ko edad ni nakaron na paghapon buhi gapon kay. Oh, buhi gapon. Ha? More gapon. Kuno usab. Ang kahoy kuan mo. Gani gapon. Oh. Wala bisit ko buhi gapon no. Grabe. Buhi ka sa pun ba? Yaw, style. Kini nadamguhan ako ni. Nadamguhan ako. Nagdula daw ko basketball da. Pizza.
Uy, sutoy-sutoy ng dagan ba? Halos makita kay sutoy-sutoy na. Ba, ito ni. Terus kahoy. Pada agak takut. Minutes lang. Okay, tama dyan singkaw ng unong niya. Kita yung beach. Oh. Maligo mo diri ada doon kay dagat. Oh, kita mo pato diri ay pato. Gansa eh. Kita nyo ang gansa na for mag-heart manana. Star oh. Kaway star man. Saudi Arabia dito to. Ini mo ng beach mo dito tao dito. No? Imo na mga beach. Duwal magdagat ko. Duwal ang dagat eh. Kapit naman na. Mautan ng kasada, mautan siya. Abot ng motorcycle pero dito sa unahan sa Balebanay sa una batawan ba ngita ang damang dito may damang sa lupon kay plus mandagat bye bye dito na sa Balebanay ba ngita mo dito magpaktas rami tol naman ang pagkason lupon to Balebanay. Ngita mig damang ginano suot sa kuan tapos kasada. Ah? Ada. Tak. Asa pa dong sa Tibanban. Ay, diwata dia tuh. Ah. Ay, diwata dito. Oh, diwata man. Ah, diwata nasa kuan ay Manila. Maligya kuan. Tong kuan to. Diwata ba katong ligyaw katong vlogger ba? Lugar dari bawah oh basakan murugkan ba kanang lapok pa na punong siguro sa una punong ni punong na ubas ay tubig ba kaya ilin niyo magul. Dulo punong dito na sa dagat ni nakuha ang dagat ba na banlas ang dagat kita banda ba na tubig na din. Singaw eh. Oy, si masuko na sila videohan. Option to kay.